Nasakmit ang halos 7 million pesos nga kantidad sa gikatahapang shabu sa Davao City. Wala nagmalampuson nga malusot sa Davao City ang gikatahapang shabu human maharang kini sa checkpoint sa Sirawan Toril sa Davao City alas 11 sa gabi niadtong Sabado. Sumala sa investigasyon sa kapulisan ato sa checkpoint, nakita sa personal sa Task Force Davao usa ka box sa mating ilawom sa passenger seat sa puti nga pick-up. Ang driver, 46 anyos, taga Zamboanga City, samtang ang pasahero, 22 anyos o 32 anyos, taga Jolo, Sulu Province. Diyang gipangutana ang driver ug pasahero kung unsay sulod sa box, wa na nagkarimao matod pa ang tubag, rason nga nagduda na ang otoridad. Taud-taud pa mitunol og kwarta ang driver kanila apan mibalibad ang otoridad dahil gisaka niini ang bintana sa sakyanan ug misulay og sibat didto na sila giaresto sa otoridad. Nasayran nga ang sulod sa box, gikatahapang shabu di ay nga nagkantidad og kapin 6.9 million pesos. Ang mga sospek ana sa kusuriya sa Toril Police Station kisa mag-atubang og kaso paglapas sa RA 9165 ug Article 151 or resistance and disobedience to a person in authority or agents or of a person in authority. Wala sila mihatag og pahayag.